Pakpakan nato igsoon ang atong mga talentsville. God has indeed so good sa ilang mga kinabuhi nga gitagaan sila talents, gift. Amen. So, dito maglangay igsoon, mga igsoon manindog tantanan. Kinsa may naidala Bible. Maanhigay tag simbahan, magdala gyud tag Bible. Amen? Pwede ba nato atong iisa atong mga Bible? Naa? Or maskin cellphone ba kaha? Atong himuon ang ato ang declaration kauban sa pagtuboy sa pulong sa Ginoo igsoon. Amen? Ka-memorize man tanan og atong i-declare karong kabuntagon with a conviction sa atong kasing-kasing. And let us all believe as we declare ato yung ma-experience na nga saad sa Ginoo sa atong kinabuhi. Amen? Are we blessed? Amen? So let's go igsoon, let's declare nga ibayaw nato atong mga Biblia. Amen? I am blessed, I am prosperous, I am healthy, and I am wise. Once again, mura gamay ra kaayo diri dapit. Let's declare igsoon, I am blessed, I am prosperous, I am healthy, and I am wise. Once again, louder. I am blessed, I am prosperous, I am healthy, and I am wise. Let us close our eyes and let's pray. Lord, salamat kaayo, Lord. Sa imong kaayo, sa among kinabuhi, salamat sa kaluwasan, sa kalig-on, sa kalinaw, sa kalipay, nga among nasinati, diha lamang kanimo, Lord. Diri sa kalibutan, puno sa kagubot, but diha sa imong presensya na ay tinuod nga kalinaw, Lord God, nga dili na mo makaplagan sa kalibutan. Salamat sa matag-usang nga naakaron, ako mga pag-ampo nga padayon ka mag-abri sa among mga kasing-kasing, magaministeryo ka, Lord, mamuhat ka, Lord God, mag-usab ka, Lord, pinaagi sa mga pulong tungod imong pulong nag-ingon without faith, no? Dili mi makahimo, Lord, sa pagduol ug pag-ila nimo ug makabaton lamig pagtuo, Lord, kung continue pagminaw mi sa imong pulong ug among gi-entrust diha kanimo ang tanan kani nga panimbahon, kani nga service among gi-entrust nimo, even ang matag kasing-kasing. We can do nothing apart from you, Lord God. This we ask and pray in Jesus mighty name ug ang tanan magaingon og amen and amen. Makapanglingkod ta mga igsoon. Last Sunday, no, naghisgot og change destination and change direction. No? Kinsay naa diri atong last Sunday. Kaway-kaway sa kamot atong naa atong last Sunday. Amen? No? Duhara gyud igsoon, maghimo lang kog kanang draft gamay about atong lesson atong Sunday ni aging Sunday is about no kaluwasan. Duhara gyud ang destinasyon matag usa nato. Duhara gyud ang atong paingnan igsoon. Wala gyud lain. Di ta kapili igsoon. Eternal life or eternal death. No? So ingon ang bulong sa Ginoo, we are all destined to die. Matag usa nato igsoon. Naagyud tay destinasyon, no? Matag usa nato mamatay gyud ta. No, ingon ang pulong sa Ginoo sa Genesis, gikan ta sa abog ug mobalik ta sa abog. No? Tuo ba ka na igsoon? Nga mobalik gyud ta sa abog kani atong kaanyag, kani ato ang lawas nga atong giatiman. Moabalik ra gyud ni siya sa abog. So, it's our choice igsoon kung asa ta mopili. Mopili ba ta sa langit, eternal life, o mopili ba ta sa imperno, mao ang eternal death. So the way ang atong kinabuhi karon naa pa ta diri sa kalibutan, no mooy maghatag nato og kanang kasiguruhan kung asa ta padulong. No tungod kay matag usa nato nakasala man ta and we are all destined to die. But the Bible says for God so loved the world that he gave his only begotten son. Ang Ginoo igsoon nahigugma kay nimo. Nahigugma nako. Dili siguro kalababol nga tawo, no? But naay usa ka tawo nga nahigugma nimo in the person of Jesus Christ. Pakpaki ang Dios igsoon. And I know we are all saved.
because gidawat na gyud nato siya as our Lord and Savior. Amen? Nahimo na tang naluwas tungod kay ang kaluwasan diha lamang kang Kristo. No? So karong kabuntagon igsoon, padayon ang change. Ina imong tapad. Padayon ang change. No, dili lang atong niaging Sunday nga nausab ang direksyon, ang destinasyon sa atong kinabuhi. But God wants to change us from glory to glory. Atong topic karon kabuntagon mga igsoon is about change heart. Nindot kaayo kaganing buntag nagsimbak for service ko si Pastor Aweng ang nagwali. Hisgot siya og change heart. Mao gihapon atong topic karon second service and even sa third service, no? So there is a book of Ezekiel mga igsoon, chapter 36 verse 26. Akong basahon, I will give you a new heart and put a new spirit within you. I will take the heart of stone out of your flesh and give you a heart of flesh. Sa Bisaya, hatagan ko usab kamo sa usa ka bag-o nga kasing-kasing. Og ang usa ka bag-ong espiritu igabutang ko sa sulod ninyo. Kuhaon ko ang batuon nga kasing-kasing gikan sa inyong unod og hatagan ko kamo og usa ka kasing-kasing nga unod. Amen. So una igsoon sa verse nga atong gibasa, ingon siya, I will give you. No? Tagaan ka sa Ginoo. No, ang atong Dios maghihatagon. Amen. No, ang Dios tungod ingon ang Bible sa John 3:16, for God so loved the world that He give. No? Naadinha na to makita ang word nga give. No, gihatag niya iyang bugtong nga anak. No? Ang Dios igsoon what we have, no? Unsa may naa nato karon gikan na niya tanan. Naa siguro tay balay, natay sakyanan, natay pamilya, gikan na sa Dios tanan. Atong kinabuhi mismo gikan sa Dios. The air that we breathe, ang atong giginhawa, gikan na sa Ginoo. Hinatag na sa Ginoo. Amen? No, during sa pandemic, I remembered nga, grabe kaayo ka demand ang oxygen. Gani, wala na gyud. Hurot na gyud. No, nagpila na sa Aurora ang mga sakyanan, dagko kay mga truck. Tungod kay, nag-ilog na sa oxygen. But, tungod kay ang Dios generous man, no, kita gitagaan tanyag hangin nga libre. Oh? Our God is a generous God, no? When you say generous, it's on showing readiness to give more of something as money, time, no, than is strictly necessary or expected. Ingon ana ang atong Dios, ang kinaiya sa atong Dios, manggihatagon, no? Ingon ana siya igsuon even sa mabasa nato sa pulong sa Ginoo na ay mga naka-experience nga gitagaan sila sa Ginoo og kaayuhan, no? Kinsay nakahinomdom about atong babayi nga 12 years siya nga kanang naka-experience nga gidugo. Walay undang for 12 years. But sa dihang ninduo siya sa Ginoo, nakabaton siya kaayuhan. Gitagaan siya kaayuhan, no? Ang mga buta, dili ka kita. Induol sa Ginoo, unsa gihatagan sila sa Ginoo, gihatagan siya sa Ginoo kanang kaayuhan, nakakita na. No? Naapoy na demon possess. Ninduol sa Ginoo, giayo sa Ginoo, gitagaan siya kagawasan. No? Ang balo, wala na makaon. Pero ang Dios, tungod kay ang Dios nato manggihatagon, gitagaan siya og pagkaon. Amen? So ingon ana ang Ginoo nato igsuon manggihatagon siya. No? Karon siguro sa imuhang kinabuhi, na kay daghan nga gikinahanglan. Kinahanglan siguro kag kwarta, bayad sa utang, bayad sa bill, kuryente, tubig, bayad sa imong abangon sa boarding house, bayad sa balay, apartment nga imong girintahan. No? But ang atong Dios, when you come to Him, no, dili gyud ka balibaran sa Ginoo. Muhatag gyud siya igsoon, no? Sa mga estudyante, provide siya sa mga pagpanginahanglan, no? Mga taong nangitag trabaho, tagaan niyag trabaho. No, amen. Ang mga nagnegosyo, iyang gipanalanginan og ayo. But karong kabuntagon igsuon, dili kaayo particular no, dili ko maghisgot og ingon ana nga mga material nga butang. But ang Ginoo igsuon gusto siya muhatag nimo og unsa man. Balik ta sa verse nga akong gibasa igsuon. 36:26. I will give you a new heart.
Amen? Tagaan ka sa Ginoo igsoon ug bag-o nga kasing-kasing. Ing na imong tapad interesado ba ka igsoon? Sige, pangutana ay mong tapad igsoon basin nakatulog na siya. Nabilar na gabi. Ing na imong tapad interesado ba ka? No? Gusto ang Ginoo igsoon muhatag nimo nako natuntanan og bag-o nga kasing-kasing, no? Wala siya nag-after. Ang Dios wala siya nag-after igsoon sa imong itsura. Wala siya nag-after sa imong talent, wala siya nag-after sa imong gift. Wala po siya nag-after sa imong kwarta, daghan siguro kay kag kwarta sa bangko, pero God is not interested in that. What God matters, no? Unsa may giinteresaduhan sa Ginoo sa imong kinabuhi igsoon is your heart. No? Interesado kay ang Ginoo sa imong kasing-kasing. Gusto ang Dios nga muhatag nimo brand new, no? Original nga kasing-kasing, no? Ingon diri sa 1 Samuel 16 verse 7 igsoon. But the Lord said to Samuel, do not look on his appearance or on the height of his stature, because I have rejected him. The Lord does not see as mortal sees. They look on the outward appearance, but the Lord looks at the heart. No? So ang Ginoo igsoon, naglantaw siya sa imong kasing-kasing. No? Sama sa atong gibasa igsoon, si Samuel, gisugo ni si Samuel, no? Si Prophet Samuel, gisugo ni siya sa Ginoo nga ipaad mo adto dito sa usa ka dapit aron pangitaon ang gipili sa Ginoo nga mahimong hari, no? Sa dihang naabot didto si Samuel, when they arrived, Samuel saw Eliab. Ang nakita ni Samuel igsoon si Eliab. So niingon si Samuel igsoon, mauna siguro ni. Siguro mauna ni ang gipili sa Ginoo. Mauna ni ang dihugan sa Ginoo, mauna ni ang himuon sa Ginoong hari. Pero niingon si Lord kay Samuel, do not consider his appearance, no? Or his height, tungod kay gi-reject na sa Ginoo. No? The Lord does not look at the things people at, no? Ang Ginoo dili siya sama sa tawo. Kung ang tawo mulantaw og appearance igsoon, mulantaw og itsura, mulantaw sa iyang kapasidad, no, sa iyahang state, iyahang status, sa iyang kinabuhi. No, iyon ana man ang tawo mulantaw. No, ay kuan siguro ni siya. Dato siguro ni siya kay maayom ni siya din. Iyang bag LV man, no? Ang iyang sapatos murag mahalon, so dato siguro ni siya. No, ingon ana ang tinanawan sa tawo igsoon. No, example, na imo apply og kana bitang flight stewardess. Dili basta-basta nga makasulod kag flight stewardess or madawat kag flight stewardess kay grabe ang standard. First, ang height. Murag kapasar ko ana. No, ikaduha sa akong nadunggan, ngipon daw kinahanglan lami daw kag ngipon. Kinsa may naka-apply diri flight stewardess, tinuod ba na? Kinahanglan daw, nindot daw ka og ngipon, pero murag, di na ko kapasar kay pastahuno na akong ngipon. No? Dili ka kapasar igsuon kung wala ka ani nga mga standard. Because ang tanawon sa tawo, ang imong physical. But ang Ginoo igsuon, dili ingon ana mo lantaw igsuon. Lantaw siya sa status, no? Sa intentions, sa motive, sa imuhang kasing-kasing. Unsa man kayo nagchinilas baka diha igsoon, nag-short baka din ha. Ning simba baka nga way lipstick, it doesn't matter. Because unsa man ang gi-after sa Ginoo sa imuha is your heart, no? And sa dihang, let's go back sa story ni Samuel igsoon. Ingon si Samuel, wala na ba kay lain nga mga anak na mention man ni Pastora Weng kaginina sa first service. So niingon po si Jesse naa pa. So ang iyang kinamanghuran iyang gipagawas niya. Gikan pa in taon didto, no, nag-atiman pa sa ilahang mga kanding, nag-atiman pa sa mga baboy. Siguro pag abot didto ni David, nagkuan pa gid siya, gipaningot. No, baho pa kaayo, gikapoy, haggard kaayo. But unsay giingon ni Lord?
Mauna na siya. Dihugi siya, no ampui siya, kay siya ang ako ang gipili. Igsoon, ingon ana ang Dios mulantaw, igsoon. Ang imuhang kasing-kasing, dili ang imong itsura. Ina imong tapad, congrats, kay nakapasar ka. Amen? Ikaduha igsoon, ingon siya diri. Balik ta sa atong verse. I will give you a new heart and put a spirit within you. Aside sa tagaanta sa Ginoo igsoon og bagong kasing-kasing, ibutang pagyud niya sa atoa ang iyahang espiritu. No? Punon ta sa Ginoo. No? Gusto sa Ginoo nga maka-experience ta no sa balaang espiritu. Ihatag niya. Ang Dios dili hakog igsoon. No? Dili siya hakog. Ug mangayo ta tagaan ta niya. Ug mangayo ta sa iyang balang espiritu, tagaan ta niya. Ug nagtinguha ta sa iyang espiritu, ihatag na niya sa atoa. Amen? Ingon siya sa iyang pulong igsoon, and I will put a new heart. I will give you a new heart, and I will put a new spirit within you. No, tungod kay ngano man igsoon, atubangan sa Ginoo, patay ta. We are all dead. Atong espiritu patay. No, tungod sa sala nga nahimong napanunod nato gikan ni Adan, nahimo tang patay diha sa espiritu. No, tanan ta patay atubangan sa Ginoo. That's why no, si Nicodemus niingon sa book of John chapter 3, noon saon man nga makasulod ta sa gingharian sa Ginoo. Unsaon man nga makasulod ta sa gingharian sa Ginoo, ingon ang Ginoo nga unless a man be born again, he cannot enter. Born of spirit and of water. No kinahanglan matawo ta diha sa espiritu igsoon. Dili lang ta matawo diha sa unod, but we need to be born in the spirit. No? Kinahanglan matawo ta diha sa tubangan sa Ginoo. Atong espiritu tungod kay the Spirit of the Lord mauni maghatag nato og kausaban. Ang espiritu sa Ginoo mo maghatag nato kusog nga makahimo ta sa plano, sa purpose, sa kabubuton sa Ginoo sa atong kinabuhi. No, without the Spirit of God, we are dead. Tanawa daw na imong tapadigson again, ug buhi pa ba na siya? No? Amen. Buhi tungod kay nabag-o na diha sa Ginoo. No? So, ana ang giingon sa pulong sa Ginoo igsoon tagaan ta niya og ibutang niya sa atoa ang iyahang espiritu. But before niya ihatag igsoon ang iyahang kasing-kasing og ang bag-ang espiritu, ingon diri, balik ta again no sa verse atong reference, I will give you a new heart and put a new spirit within you. I will take the heart of stone out of your flesh, no? Iyahang tangtangon ang kasing-kasing, kuhaon ang kasing-kasing nato nga batuon. Ang atong kasing-kasing tungod sa asala igsoon nahimong bato. No? Ang karakteristik sa bato igsoon is hardness, stubborn, no? Gahi kaayo kasing-kasing. Dili kasabot sa pulong sa Ginoo. Dili makabati sa presensya sa Ginoo. No, tungod kay gahi kay kasing-kasing. Ug unsa may nahimong hinungdan nga gahi ang kasing-kasing sa usa ka tawo tungod sa sala. No? This is a heart hardened by sin. No? Ang sala maoy nakapagahi sa kasing-kasing sa tawo. No? Ang sala igsuon mo'y nakapahimulag nato diha sa presensya sa Ginoo. No? Ang sala igsuon mo'y nakababag sa tanang panalangin nga supposed to be atong i-enjoy. Amen? Pwede ba ko mo hangyo? Na ba si Kevin Lee? Naalang ko'y gusto nga kanang i-illustrate. Or
So gusto lang nako ipakita igsoon, no? Ang usa ka kasing-kasing nga nahimong bato tungod sa sala. No, daghan kaayog mga sala igsoon. But naalang ko'y mga pipila diri nga gisulat, no? Adultery, pride, idolatry, no? Pagsimba og mga Diyos-Diyos, greed, immorality, lust, envy, fornication, anger, lying, and forgiveness. Kani nga mga butang igsoon, mouni nakapag-harden sa kasing-kasing sa usa ka tawo. And the Bible says, sa atong gibasa, sa book of Ezekiel, nag-ingon, I will take away. Tangtangon niya ang atong batuon nga kasing-kasing. Tangtangon ni igsoon sa Ginoo ang atoang. I will take away immorality. I will take away every greed. No? I will take away every envy. Idolatry. I will take away lust, anger, pagkabakakon, no? Fornication, pride, and above all, I will take away all unforgiving spirit. In other words, Igsoon, sa uban nga version, I will remove from you the heart of stone. Tangtangon sa Ginoo ang atong batuon nga kasing-kasing. Amen? Pagpako na to ang Dios igsoon, dili day kita mo'y makapausab sa atoang kaugalingon. Kev, asa man ka Kev, wala pa tanahuman. No? God will take away igsoon sa mga butang nga nakapagahi sa atong kasing-kasing. Tangtango na sa Ginoo. And unsay giingon sa pulong sa Ginoo, I will give you a heart of flesh. Ingon siya sa pulong niya igsoon, I will give you a heart of flesh. Unsa may pasabot pasabot aning heart of flesh. No, it means soft, no, tender, no, through the love and fear of God. No, naanay pagbati, mubati na, naanay conviction. No, mo nay buot pasabot sa heart of flesh igsoon. No, naanay unsa man diri. Nahimo ng devoted na sa Ginoo. Amen? No? Kabalo na mo basag Bible sa una dili gyud ganahan ultimo pagtan-aw. Tungod kay gibutangan na sa Ginoo heart of flesh mo basa nag Bible. No? Naanay kasing-kasing nga kabalo mo surrender sa atong buhi nga Dios. No? Naagkinabuhi na nga balaan. Amen? No? No, sige nag-apil og cell. Loyal na sa iyang cell leader. Loyal sa iyang network. Loyal na sa church. No, dili na sige balhin-balhin. Naa na siya loyalty, matinud-anon, no? Naa na siya kasing-kasing nga matinud-anon diha sa Ginoo. Mainampuon sa una dili mo ampo patungod kay gitagaan na sa Ginoo kasing-kasing nga bag-o nahimo na siyang mainampuon, no? Ang iyang kinabuhi na anay purpose driven, no? Mahinadloko niya siya sa Ginoo. Naa na siya kasing-kasing nga obedient sa pulong sa Ginoo. Obedience sa Ginoo, nahimo na siyang nagkinabuhi nga ang si Jesus na ang nahimong sentro, Christ-centered life. And kabalo na siya sa plano kabubuton sa Ginoo sa iyang kinabuhi. No? Tungod kay God, no, gitagaan na siya og heart of flesh. No? Gibag-o na siya sa Ginoo. Nausab na ang dagan siyang kinabuhi. No, dili na siya ang kaniadto ingon ang pulong sa Ginoo. If anyone is in Christ, ang Dios gyud ay ang makapausab nato kung naa ka diha ni Kristo. So meaning to say, outside from Christ, wala gi kausaban. What makes us change is when we are in Christ. Unsa ingon, the old has gone. No, sa dihang naanak ni Kristo, nawala na ang karaan. Og ang mga bag-ong butang na ang nimpuli. Mahigugmaon na, mapailubon na, no? Mahinadloko na. Ingon ana ang usa ka tawo igsuon
nga giusab si. Salamat kaayo Pastor Kevin. Pakpakan nato ang Ginoo igsoon. So, one of the major igsoon thing that God wants us to deal it, no? Usa ka pinakalisod nga butang nga kanang lisod kaayo i-handle ba sa mga unbeliever, even sa mga believer. No, nag-struggle pagani kaayo is the issue of forgiveness. Mangutana ko ninyo igsoon, sayon ba ang pagpasaylo lisod? Sayon lisod. Moingon siguro kog mas sayon pa mangitag kwarta kaysa magpasaylo, no? Lisod kaayo ang pagpasaylo igsoon. Maybe some sayon, but mostly lisod kaayo ang pagpasaylo. No? Unsa maning kuan igsoon? What is forgiveness? No? Unsa maning pagpasaylo? Forgiveness is defined as letting go of past grudges. Ang pagpasaylo igsoon is pag-let go. Sa may Bisaya ng pag-let go? Ha? Pagbuhi. No, sa mga kasuko, no, grudges, kapungot, kasilag, no, that is forgiveness. No? Or lingering anger against a person or persons. No? Kanahanglan igsoon, naatay kasing-kasing nga mapasayloon. Kinahanglan makapasaylo ta sa mga tao nga nakapasakit nato. Tanan ta naka-experience tagkapaitan. Amen? Tanan ta naka-experience og pain, sakit. Walay-wala nato nga naka-experience ana igsoon. But this morning igsoon, gusto sa Ginoo nga ma-set free ka ana. No, gusto sa Ginoo tagaan kag kagawasan gikan anang pagka-unforgive. Dili mapasayloon. No? Ay once ba nakahinumdum ko sa ni Pastor Joel, nag-share siya about kanang forgiveness, no? Ang pagpasaylo igsoon is dili day na siya para sa tawo nga imuha nakasala sa imuha. Ang pagpasaylo igsoon para day na siya sa imuha. Ing na imong tapad para day sa imuha. So pasayloan na siya. Siguro igsoon moingon ka nga, Pastor, wala man gug kaagi sa akong naagian. Wala ka naka-experience sa akong na-experience. Grabing kalisod, grabing kasakit. No, kung ikaw lang siguro naa sa akong dapit, kung ikaw lang siguro ang mingsuot sa akong sapatos, if you were in my shoes, if you are in my life, dili ka ingon ug ingon ana nga pasayloon siya. Dili siguro kano ingon pa sila nga it is easier said than done. Sa iyon na istoryaho ng pagpasaylo pero lisod kaayo. But kabalo ba ka igsoon? Sa dihang mo pasaylo ka, imong gitagaan ang imong kaugalingon ug kagawasan. No? Kung mo pasaylo ka igsoon, gitagaan nimo imong kaugalingon nga magkinabuhi nga malinawon. Kay ang tawo gani nga dili mapasayloon, wala na siya'y kalinaw. No? Naanay permi gubot na iyang kasing-kasing ang iyang hunahuna unsaon permi pagbalos. Naka-experience ba mo na igsoon? Lagot jud kay ko ani niya, bantay lang gyud siya makabalos ra gyud ko. Naaragay panahon. No, ana dayon ta no? Kulban ra gyud nako ni siya og kaldero. Makatilaw ra gyud ni siya sa ako ang pagpanimalos. Na ana dayon ta. Makabalos ra gyud ko. Bantay lang gyud. No, grabe ang kasuko. No, grabe ang pagdumot. Grabe ang kasilag. But gusto sa Ginoo igsoon is set free ka ana. No? Gusto ba ta mahimong gawas nun? Gikan anang pagka-unforgiveness? Dili mapasayloon? No? So, nganong kinahanglan man ta igsoon mo pasaylo? No? Why do we need to forgive? Una,
So that God will forgive us. God will forgive you. Aron pasayloon ta sa Ginoo igsoon. Tungod kay ingon ang pulong sa Ginoo og dili ka makapasaylo sa nakapasakit nimo if you will not forgive your brothers, your sisters who sins against you. Our God, our Heavenly Father will not forgive you. He will not forgive us. So why do we need to forgive? Aron pasayloon ta sa Ginoo igsoon. Nabati, nadawat ba nimo ang pasaylo sa Ginoo? Nakapasaylo na ba ka sa mga tawo nga nakasakit nimo? No? Tinuod ba gyud? God knows our heart, no? Wala lang niya nadunggi ang imuhang tubag, but God sees your heart truly if you forgive. No, ikaduha, God will bless you. No? Panalanginan ka sa Ginoo igsoon. When you forgive, siguro makahuna-huna ka nga, haya-haya kay niya, no? Pasayloon ako. Yahay kay siya. Moingon anak tano. Pero sa diha igsoon, ikaw mo pasaylo, ikaw di ay ang hayahay. Ikaw di ay ang mas i-bless ni Lord when you forgive. No? Tungod kay mo man ang giingon sa pulong sa Ginoo igsoon. Panalanginan ka sa Ginoo kung mo pasaylo ka. No? And third igsoon, God wait lang ha. God will reward you. Ganahan kay tag mga reward, amen? Atong mga anak, especially na adiri sa nag-eskwela sa SOT, School of Tomorrow, makahuman gani sila mga required nga number of paces, tagaan sila reward. Sa una, wala pa'y pandemic, mo travel sila bisag asa, mo atog tukuran, mo atog kuan because of reward. No? So when we forgive igsoon, God will reward us. Tagaan tag reward sa Ginoo. Tagaan ta niya og gift, tagaan ta niya igsuon og gasa. Kung makapasaylo ta. And lastly, naaday ko upat nga point igsuon. If we forgive, no? Ngano mo forgive ta? Because it is a command of God. Sugo sa Ginoo ang mopasaylo igsuon. I know we are obedient, no? Masinugtanon na ta sa Ginoo. Dili lang ta masinugtanon sa paghatag sa ato ang tithes offering. Dili lang ta masinugtanon sa pag-cell group. But mahimo putang masinugtanon sa sugo sa Ginoo. Ingon ang sugo sa Ginoo, forgive. No, kinahanglan ta nga mo pasaylo igsoon. Ug masinugtanon gani ta sa atong ginikanan, sa atong amo, how much more sa ato ang Dios. Nga mo'y atong gisimba, mo'y atong gialagaran. No, ato siyang sugton karong kabuntagon, mo obey ta sa iyang command. Mo obey ta sa iyang sugo. Unsaon man nato igsuon nga makabaton ta aning mga butanga, no? Kaning pure heart, new heart and new spirit. Una, kinahanglan abri ang atong kasing-kasing. Ang Ginoo igsoon dili siya makapamuhat og ang atong mga kasing-kasing sarado. No, sama ra na sa usa ka kanang naa kay bisita ba, din mangayo manuktok. Then dili nimo abrihan, no, naara siya sa gawas, di siya ka istorya sa imong tuyo, no? Ingon ana pod igsoon. Ang Ginoo gusto siya mo ministeryo. Gusto siya mo hatag nimo bag-o nga kasing-kasing. Gusto siya mo butang sa atoa sa iyang espiritu. But unsaon man, kinahanglan una abri atong kasing-kasing igsoon. Abri na ba ang atong mga kasing-kasing? Naghisgot ta diri og espiritual nga kasing-kasing igsoon ha. Kinahanglan abrihan aron makapamuhat siya, no? Ikaduha igsoon, kinahanglan i-surrender nato. Baka naapatay wala ma-surrender. Baka naapatay gihambin, naapatay gibilin, no? Ingon ang pulong sa Ginoo, kinahanglan ihatag yun nato tanan wholeheartedly. Kinatibuk-an. No, kinahanglan i-surrender yun nato sa iyaha ang tanan.
Kanahanglan wala gyud reservation. Amen? And lastly, ikatulo igsoon. Kanahanglan atong dawaton. Dawaton nato ang iyahang ihatag igsoon. Daghang mga tawo nga mohatag pero mobalibad. No? Pero karong kabuntagon ayaw balibari ang Dios. Amen? Ayaw balibad sa Dios igsoon nga mohatag siya kabag-uhan sa atong kasing-kasing. Tungod kay ang atong kasing-kasing mausab. Kung atong kasing-kasing bag-o, mahimo pong bag-o ang ato ang palibot. Because naadiri sa sulod ang tanan. Ang issue sa kinabuhi naadiri sa atong kasing-kasing. Ug maot gani atong kasing-kasing, maot gyud ang tanan nga atong makita sa palibot. Maskin pag-unsa ka maayong butang ang mahitabo, tungod kay maot atong kasing-kasing, maot ang atong panlantaw. No? For example, kanang kabalo ba ka naatay mga batch, nakapasar biya si ato ang batch og kanang board exam, nakapasar sa teacher, nakapasar og doktor. Unya kay maot man imong kasing-kasing, kailaman ko ana. Sa una classmate pa ni, mangupira man na sa ako No, ngano man tungod kay maot man ang iyang kasing-kasing. Tanang issue igsuon na sa sulod sa tong kasing-kasing. Pero tugutan nimo ang Dios nga musab sa imong kasing-kasing. Ay mao ba nakapasar dai siya? Praise God. Salamat sa Ginoo. Amen. So this morning igsuon, dili lang gusto ang Ginoo nga makadungog, no? Dili lang siya gusto theory but gusto siya application. Gusto niya isinati nato ang kabag-uhan. Gusto ta niyang pasayloon. Gusto niya nga magministeryo ta sa atong kasing-kasing. Amen? So let us all close our eyes. Atong ipiyong ang mga mata. Pabilin lang sa paglingkod, igsoon. Siguro, imong mama, imong papa, ginikanan nakasala nimo. Siguro imong best friend. Or siguro kauban nimo sa trabaho or kauban nimo sa negosyo ning bati baka kag gibetray ka. Unya sakit kaayo ang imuhang kuan igsoon, imong gibati. No, maskin unsa may status sa atong kasing-kasing karong kabuntagon igsoon, gusto niya tagaan kaniyang bag-ong kinabuhi, bag-ong kasing-kasing. Gusto niya nga maka himutang gawas nun gikan sa pagka dili mapasayloon igsoon. Come on, let us come to God. Duol ta sa Ginoo igsoon, ingnan ang Dios una sa tanan. Lord, akong giabri akong kasing-kasing. Lord, akong gisurrender ang ako ang kasing-kasing. Gusto na kong dawaton ang pasaylo, Lord. Gusto ko nga mo pasaylo sa mga taong na nakapasakit nako. Come on, igsoon, himuang nga seryoso ni nga bahin sa imong kinabuhi karong kabuntagon. Dili gusto ang Ginoo nga mugawas ka diri ani nga panimbahon nga murag wala lang maura gihapon. But gusto sa Dios nga tagaan kaniyang kagawasan. Hallelujah. Come on, padayon igsoon sa pagpamalandong. I-mention ang ngalan igsoon. Gipasaylo na nako ni si so and so. Gipasaylo na nako ni si kinsa man na nga name, kinsa man na nga ngalan, kinsa na nga tawo. Hisguti igsoon, i-mention diya sa Ginoo. I-surrender sa Ginoo igsoon. Hallelujah. Sanctify our hearts, Lord. Sanctify our lives, Lord. Sanctify our thoughts, Lord. Himo aming hingpit, Lord, sa imong atubangan. Himo aming balaan, matarong sa imong atubangan, Lord. Gusto mi kausaban sa among kinabuhi. Dili mi mausab. Not unless ang among mga kasing-kasing mausab. Usba ko, Lord. Yes, Lord. Hallelujah. Sanctify our hearts this morning, Lord. We want you to change us, Lord. Take away Everything that's not pleasing to you. Purify me. Destroy all my anger. Wash away everything that's not pleasing to you. I will be white as snow.
I will be white as snow. I will be pure as gold. Jesus, my heart must know I'm pleasing to you. I gave my life. I gave my life, my all, taking the cross, I will follow. Jesus, my heart must know I'm pleasing to you. Manindog ta mga igsoon. Let us lift up our hands, our heart to the Lord as we sing this song. Awitin na igsoon nga kinasingkasing, no? Gikan sa imong kasing-kasing. Dili lang gikan sa imong baba. Because God wants to minister, igsoon. Hallelujah. To the place where I am only pleasing to you. Come on, let us sing this from your heart. Purify me, Lord. I need your light inside me, so that darkness flees and I can be pleasing to you. I will be white as snow. I will be pure as gold. Jesus, my heart must know I'm pleasing to you. I give my life, my all, taking the cross, I will follow. Jesus, my heart must know I'm pleasing to you. Once again, I will be white as snow. I will be white as snow. I will be pure as gold. Jesus, my heart must know I'm pleasing to you. I give my life. I give my life, my all, taking the cross, I will follow. Jesus, my heart must know I'm pleasing to you. Come on, igsoon. Lift up your hands, lift up your heart. Lord, forgive me, Lord God. Una sa tanan, Ginoo, I need you to forgive me. Nakasala me, Lord. Nakasala ko sa imong atubangan. Makasasala ko, Lord God. And I need, Lord, your mercy. I need, Lord God, sa imong pasaylo na kinahanglan ko sa imong pasaylo. Lord, pasaylo ami sa buhat. Pasaylo ami sa pulong. Pasaylo ami sa hunahuna, O Diyos. Pasaylo ami, Lord, every intention, every motive of our heart nga wala ka malipay. Dili ikaw ang napasidunggan. Lord, ning duol minimo karong kabuntagon, Ginoo. Tungod kay gi-acknowledge namo nga makasasala mi, and we need your forgiveness. Even, Lord, salamat kay sa akong mga kaigsuonan. Salamat kay sa akong mga kaigsuonan karong kabuntagon, O God. Gitagaan minimo, O God. Lord, o kalig-on, kaalam, Lord, sa pagdumala, Ginoo, sa mga tao nga nakahimo, Lord God, o kasakit sa among kinabuhi. Father God, this morning, Lord,
Among gidawat ang bag-o nga kinabuhi. Among gidawat ang bag-ong kasing-kasing, Lord God. Among gidawat, Ginoo, Lord God, ang mga bag-ong butang ay mong gihatag, Lord, sa among kinabuhi karong kabuntagon. Og nahimo ming libre, Lord, nahimo ming gawas nun, Lord God. Og salamat kay sa kagawasan, Ginoo, nga among naangkon diha nimo. Dalaygon ka sa walay katapusan, Lord God. Dalaygon ka og salamat sa tanan. Og kinining kabuntagon, Lord. Imong presensya maghari sa among kinabuhi. Ang imong kabubuton maghari tungod kay Lord na usab nami. Magkinabuhi nami, Lord, na subay sa imong kabubuton, sa imong plano. Dili among plano, kundili ang imong plano. Salamat kayo, Lord God. Nahimo naming bag-o nga binuhat diha nimo. Dalaygon ka, Ginoo, sa ngalan ni Jesus. Ang atong pakpakan ang atong buhi nga Dios igsoon. Hallelujah. Makapanglingkod da igsoon.